Wow! Mauna siguro yung balay ni Ma'am Chin. Kani kay na di kwarta tagabuan ba? Sana all. Basta hangko og maid ha, mabutoron. Hey! Ay, nakuha kag maid. Uy, Kuha ko kay tapunan kay kanda ko. Hindi ka pasugo gani. unsa man tao kay kukuan sa maid gasto na sad kaayo. Unsa? Kaya naman tao na yung mga buhaton diri sa balay. Kaya na ako kung tabangan ko ni noon ko na matabangan. Natulang asawa gud ka. Ikaw din buhatan ng mga buhaton diri sa balay. Nganong ako gid imo buhaton nga padre de pamilya ni. Trabaho ako'y trabaho, ikay trabaho dire. Sayop din ang mindset nimo, my God. Sawayo. Basta kay magkuha ko og di ka mo sweldo di ako mo sweldo, my God. Nag-abot na dire. Pag-away ta, layas gyapon na palayason gyapon ako na. Unsa man taon kay? Palayasan subay kay ikaw ang palayason bahala ka diha. Palayason jud ako na tanawa na mara mo dire karon. Aw, mo ito dire karon. Mo apply siya dire karon o hard siya nya dayon pod tangtang ra pod siya dayon. Oh. Ha? Singan ko ni Ano? Dahil, doorbell lang. Ana, okay, pa sudla dire kay. Dire pasudla. Ay, ma'am! Ay! Hello! Nanari ka! Ma'am! Sulod na, ka mag-start na ka right now. Sana all. Hindi pag balay niyo man sa? Sige, sulod lang. Oh, pasensya ilang to ako ang bana mag-kisog-kisog ha? Ang taoyan rin niya ito nimo. Aling sulod ka. Yo, senta. Sige na, day, pag-start na, day, pasagdai lang na siya. Ay na lang yung start eh. Pauli na lang sa inyo ha. Kay wadyo ko ganahin, hindi ko ganahan makuha nagkatabang. Sagdai lang, day. Pauli na lang Ako dito. na, Sus na unsa. Ito. Sabi ko, ningo ka na magbuang. Uy! Pauli na dito. Sama Alam tayo. ko, ma'am, ay, salamat na lang kay ma'am. Opo, dili. Uy, tao na siya. Uy, pagkadali, panglokod sa din taon. Ano, dito ha? Ako si... Tinawad ako, sir. O ba ba kayo start? Nakakaroon. Unsa naman taon. Tintay kape ba? Ano, ako na mo tingga o kape? Ako yaya? Ako yung tingga kape, ha? Oo, dito. Pwede ka mukaon dito na daghan soda sa ref. Kaon nga sa unsa kay. Unsay kanon niya, unsay kanon mo. Magsugod na ito, Chico, magsugod. Ano, Oo, sugod. Oo. Sige, sige. Diyan sa tamang ha? Diyan sa tamang ha? Ikaw, pagtarungan mo ang kinabuhi, ha? Oo, may problema. Ay, ako na sweldo ani. Ako sweldo. Ha? Sana all. Ako sweldo. Ang pinto, ma'am. Pagsugod na. Magaling kang kupal ka. Na dito. Ginagawa mo. Uy, day, kana. Ay, sir. Butang na mo ba? Uy, wala ka gold ka. Wala, sir. Nakalimot Ano ako, mo sir. sige nga dadagon ng marunay na gold ni. Butan mo, sir. Ay, Wala problema. ay, sir, ni ubog, sir. Ubog. Ay, kinaya ko sa mo. Sukot. Paniligan niya. Uy, natado. Ano dyan, sir? Oh, kuan na. Sana all. Pugihana niyo. Pugihana niyo mo gikuha. Mayroon sa ming kuha kanila kay kanang hugaw na kay pambalay ba kay di man to na maglimpyo. Oh, sige, ikadlakan na ito. Mag-celebrate. Nanda, dito ka. I trust you, my man. So, karon wala kang sa kuha kay. Magpalit sa kong kanang ganito na ako dira sa lamisa ba. Design ako dira ba sa lamisa. Oh, sige ko na. Dahil, biyan sa tika diri dahil ha. Kalihog pa rin ako ang bana dahil hindi makalakaw ng balay. Ikaw na. Ito na. Wala ako kasama man. Sana all. Sir, Sus, kertihan ko. Ikuha kasi hindi pa akong asawa. So, kita na lang doon din natural. Sugot ka. Kaganti ka. 5,000 lang sa una. okay, kay sir niya man sana. Gago! Kapitas, ma'am. Kwarto nga kay, hindi ka pwede ng kwarto na mo kay simuton nila niya ka ng May bawa ni bawa. Oo, may bawa na niya kasi nabibigyan ka tikas.
A few minutes later. Sir, dali na, sir. Mas buta to, sir. Dali, ay dali. Kuwangan ako, sir. Kuangan ka diha. Sus bantog lang akong asawa di magsilos nimo. Sus dito pa naging chula. Pero yung sukol ko nimo maayo sa imong kawild. Unsa naman tawag kay wild di ka Sir, man chula. lami, guys, sir. Lami ay sige kapit ka pa ko galod lang kada. Sus entang gana na entang kay ko Sir, pao. kausan no, sir. Ay di ko gunit lagi. Manhaka ka. Sus Ay, kuwangan ko, sir. ikaw lagi di kapit ka na ko. Ay plus entang. Sus kalamin di mo alcohol asa na alcohol. Sus maode. Ay sus pati nang tamba. Huga nga ko pati nang gahiya sus pag uot na ko unta. Kay mauna ka isod na unta ako. Unsa man ko unsa man dako kung kag itlog na ko di ay. Ha mas dako pag niluso na ko. Oh sus. Sus dako ya. Ako gamahera. Ay, sige, sige. Lami ang galit ka. Oh, shit. Galit. Ikaw shit nga di uy. Nagtuo ako babae dai ka. Sus na amsa di ka tumoy. Layas ito. Layas. Sa